para ni sa mga naay Picos Spring Resort. Na-locate ang Picos Spring Resort mga K5 sa Simaya, Balay City, Bukidnon. Kinasa, ma-enjoy gid nimo ang grabe ka nice nga view. So pagabot nato sa Gate 1 entrance mga K5 na diha nakabutang ang ilahang entrance fee, 70 sa adult, 50 sa senior og sa mga bata. Gawas palandaan sa Picos Spring mga K5, ma-feel na nimo ang kabugnaw sa ilahang location mga ka K5 tungod sa mga dagko nga kahoy, bugnaw nga hangin, o syempre napalibutan pod sila sa bukid mga ka K5. Medyo basa-basa ang ato ang mga dalan ani mga K5 nga time kay mo ni amo ang pag-abot nga medyo nag-ulan-ulan. O syempre sa pagsulod nato mga K5 na kay mga choices sa inyohang cottage. Pwede mo katumahalon, pwede pod mo diri pod sa baratohon. So naa sila tag 300 something pesos din hi mga K5 nga cottages nga dili na ninyo kamahayan kay duol ra kaayo sa ilang spring. And speaking of mga K5 kay naa na magita din dili pwede nga dili ta maligo mga K5 kay grabe katinaw gyud sa ilahang tubig mga K5 nga halos ang imong lapalapa sa pinakalawom nga part na sa ilahang pool makita tungod sa kalimpyo, kabugnaw, and grabe magical kaayo ang color sa ilahang pool mga K5 nga dili gyud ninyo kamahayan ang inyohang entrance nga 70 pesos only. And ma-enjoy gyud kaayo ninyo mga K5 ang kanindot gyud sa ilahang pool sa tubig. And see, grabe kayo may ka-enjoy ana mga K5 bisan dili na ka mag-goggles. Grabe maklaro gyud nimo ang kalimpyo gyud mga bato. Dili siya semento ha sa pinakailalom nga part sa tubig kay may, mga bato-bato ra siya mga K5 pero grabe tan-awa nila ngoy ko diya mga K5. Bahalag pinabaki lang ng paglangit diya mga K5 pero go kay grabe limpyo gid kayo ang kining iyahang tubig mga K5 nga mura bitaw nag ice bucket challenge ka pero pag nana ka sa tubig yun mawala na ang kabugno then mawala pud ang imong kakapoy sa biyahe. Although kung gikan ka sa Cagayan de Oro tas niadto ka sa Malaybalay layo man gyud siya pero grabe ka sulit mga K5 ang inyohang pag-adto sa Picos Spring Resort. Dili lang paglangoy-langoy ang imuhang maadtuan sa Picos Spring Resort mga K5 kinapod sila kining cottage nga inyo makita karon. Cottage na siya mga K5 nga pwede siya pang overnight pero lahi na siya ang price ana mga K5 sa cottage nga mo alang gi-stayhan ka ganina. So makita ni mga K5 nga ilag yung gi-preserve ang kining dako kayo nga kahoy. Pwede ra pud mo mag coffee mga K5 kinapod sila marag resto diha nga part. Then itorta mo sa amo ang napili nga cottage mga K5 kay ang cottage namo pwede masabitan og pila ka million nga helmet mga K5 kay dili siya mabungkag no. So dinhi syempre maglabi-labing siya diha mga K5. Ano na mga K5 ko na Bito mga K5 after ani kay bisan silang CR bito mga K5 grabe kabugnaw sa tubig halos dili ka gusto mahuman na ka nga manghimasa na kay grabe kabugnaw Drew tapos grabe kalimpyo ang ilahang CR mga K5 sa kini nga time pauli nami pagawas nami dito gyud sa highway na nga bahin kay pauli nami sa Cagayan de Oro. Until next time, bye bye.